kasabon ni. Sato, ripo, tinit, opera, rutas, salbang. Bigyan ni mo kong medisina kay sabon man, no? Ha. Ah. Dili man na siya nagila. Ang kanto. Ah. Ang tangan na. Ayuhan na. Sige, gamitan ng gamot. Kas. Oh. Sato, ripo, ting, opera, kitas, salbang. Ang tangan na, gamitan ng gamot. Gamit, aron hindi ka masakitan. Gina, ang tangan na. Sige, gamit na. Kuskusa na, kuskusa. Kuskusa tanan. Kanang gatag niyo mo sakit, kuskusa. Kuskusa na, hindi ka masakitan. Hindi ko gusto manakit. Sige, kuskusa. Ang tanga. Ang tanga. Ang tanga. Oh. Sige, ita na, ita. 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 Oh. Sige. Oh. Urot na? Urot na? Ha? Apay na bilin? Sakit pa, Dodong? Kanay? Sakit pa? Sato, ripo, tinit, opera, rutas, salbang. Oh. Tagtangin na tanan. Tagtangin na tanan. Tagtangin. Tagtangin tanan. Sakitan ka. Yun sa maninimong bata. Yun sa maninimong bata. Ha? Sato, ripo, tinit, opera, rutas, salbang. Kuha na. Kuha. Kuha tanan. Kuha. Pagpagaran. Hindi ka na masakitan. Pagpagatanan. Gamitan ng doang kamot. Gamita. Oh. Sakit pa. Wala na? Wala na nabili? Ah, parang ha? Apa? Dah. Apa yang bilin? Dah tanan. Bata ka? Babae ka? Lalaki? Kasamang ka nagpuyo sa kahoy? Ha? Saan ka nagpuyo? Sa kahoy? Sige. Dah. Pagkaroon hindi ko sakitan. Dah. Wala na. Gadong ka dahil butas. Oh? Sakit pa, Dodong? Sakit pa dire? Sa nga lang ano? Kyle, asapin yun. Kyle Mosqueda, sakit pa. Di man na siya magandang kundingan mo. Satu, rariputin ito pero rutas salbang. Parot na?